adunay usa ka babay nga gipangutana sa iyang amiga, no? Mari, nganong mugot man kaayo ang imuhang naong nianing adlawa? Nitubag ang maong gipangutana, alang-alang ang ako ang bana na nabong nasad. Nya kagahapon, sige man lagi kalagbahak-hak og katawa. Alang-alang kay kagahapon, tabang man siya panglaba, panghinlo sa balay, pagatiman sa mga bata. Ang kanahan, nagpabutan-butan kay naman day dirbi karong adlaw. Mga kaigsuonan, sa ato ang kinabuhi, na ay mga butang nga ato ang ganahan, napud tay butang nga dili dato kayo ganahan. Na ay sagbot sa ato ang kinabuhi, na apoy maayo nga mga binhi. Kung ato ang susihon ang atong tagsatag sa kakinabuhi, makaingon kita nga bulahan kita. Kay daghan kita og mga maayo nga mga panalangin nga nadawat gikan sa Dios. Apan kung maabot na ang mga problema, magkalisod-lisod na gani ang atong kinabuhi, makaingon ta nga dili man di ay lalim, no? Dili lalim magpari, dili lalim magminyo, dili lalim ang kinabuhi sa usa ka maestra. So, nakadepende ragyod mga kaigsuonan kung unsaon nato paglantaw ang ato ang kinabuhi. Kung mo-focus kita sa atong mga kalisdanan, sa mga kapakyasan nga atong naangkon, sa mga butang nga atong gipangandoy pero hangtod karon kanus pa man moabot ang ato ang gipangandoy. Kung mo-focus kita sa mga inhustisya diha sa ato ang sosyedad, kung mo-focus kita sa mga pang-abuso sa uban, makaingon jud siguro ta nga pangit kayo ang kinabuhi. Pangit kayo ang kalibutan, way lami ang ato ang katilingban. Apan kun ang ato ang focus or atensyon naa sa mga gagmay nga mga kadaugan sa atong kinabuhi, sa mga butang nga nahatag na, unya ato na lang i-enjoy kung unsa ka nang anaa ka nato, mo-focus na lang kita sa pagpangalagad ngadto sa uban, mura og lami man, no? Mga magkinabuhi ni aning kalibutana. Kung positibo ang ato ang panglantaw sa kinabuhi, nagpasabot ba mga kaigsuonan nga dili na lang nato panumbalingon, no? Kanang atong bana nga nagpabuyag, no? O dili na nato panumbalingon ang mga dili maayo nga mga panghitabo diha sa atong palibot, diha sa ato ang gitrabahoan, no? Dili pod, no? Mao gani sa ato ang Kristohanong pagtuo, kita nagiaghat nga magpuyo og kinabuhi nga malaumon. Kining kinabuhi nga malaumon, nagpasabot kini nga nasayod kita nga nianing kalibutana naay kalisdanan. Apan nasayod usab kita nga naay Dios nga mas gamhanan pa sa mga butang nga dili nato makontrol, no, labaw pa ang gahom sa Dios kaysa kanato, mao man isalig nato ang tanan ngadto kaniya. Nasayod kita nga aduna kitay mga kasaypanan nga nahimo, apan nasayod usab kita nga ang Dios manggiluluyon. Mao man nga mapaubsanon kita nga moangkon sa ato ang sayop og mangayo og pasaylo ngadto kaniya. Mao kini ang napamalandungan ni Propeta Jeremias diha sa unang pagbasa nga atong nadungog nianing adlaw. Nakita niya ang pag-antos sa katawhan sa Dios. Og siya
nakapamalandong nga kining mga pag-antos nga ilahang natagamtaman dili unta kini mahitabo kung sila wala nagmasinupakon sa kabubuton sa Dios. Apan nasayod usab siya nga ang Dios manggiluluyon. Nasayod siya nga ang Dios adunay maayo nga plano para sa iyang katawhan, nga ang maong plano pwede paghihapon mapahinabo kung sila magbag-o sa ilahang mga binuhatan. No? So, sa kasing-kasing ni Jeremias taliwala sa kadaot nga iyang nakita, nagpabilin ang dakong paglaom. Nga ang gugma sa Dios ug ang iyang kaluoy magmadaugon raon niya sa kinabuhi sa katawhan sa Dios. Ingon ani untana mga kaigsuonan ang ato ang disposisyon sa ato ang pagsagubang sa atong adlaw-adlaw nga mga hagit sa kinabuhi. Musalig kita nga bisan pa adunay mga kalisdanan karon o mga problema nga mohinungdan nga makapaguba sa ato ang adlaw, makapaguba sa atong naong, makapamugot sa ato ang hitsura, pero ang ato ang kasing-kasing dili nato pasalubihan sa mga dili maayo nga mga pagbati. Hinoon pununta ang atong kasing-kasing sa paglaom aron sa ingon no, padayon gihapon kita sa ato ang pagpaningkamot. Padayon gihapon kita nga mutuo nga naapay ikaduha nga higayon kung kita nasayop. No? Apan bisan tuod ang Dios no, manggiluluyon taliwala sa ato ang pagkamasinupakon, taliwala sa atong mga sayop nga nabuhat, di but pasabot nga kita, no, moabuso na lang usab sa kaayo sa Dios. Kay diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog nianing adlaw, gipahimangnuan kita nga adunay adlaw sa paghukom, adlaw sa pagpaningil. Nga nianing kinabuhi kita gayod mo desisyon para kang kinsaman kita. No? Kita ba magpailalom sa puwersa sa dautan o sa puwersa sa kaayo? Kung kita magpaulipon sa kadautan, nasayod na kita kung unsa ang sangputanan niini. Matud pa sa Ebanghelyo, ang tanang tao nga hinungdan nga makasala ang tao ug magbuhat og dautan, itambog ngadto sa hudno nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot sa ilahang ngipon. Maluluyon ug mahigugmaon ang Dios. Apan ang pagdawat sa maong gasa sa gugma kinahanglan ato kining dawaton samtang buhi pa kita. No? Karon ang adlaw nga mo desisyon kita nga atong pilion ang kaayo. Nga atong pilion nga ato ang tumanon ang mga kasuguan sa Dios ug ang iyahang kabubuton. Karon ang adlaw nga kita maningkamot nga mahimaya ang Dios diha sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Hinaot nga ang bugtong nga paglaom ning kalibutana nga si Jesus mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.